Ha? Haligalong mama, kumana manggod. Wala. Mana dai? Pila o koy. Oy, tadi ko bata. Ay, alam mo na, dahil nila yung kaki mo. Tag-an lagi ko. Bang. Katulong ka na ka. Mama. Dapat orang macam presio. Okay. Sa mana ka? Tunjuk. Ya, tunjuk. Apa ni? Mana kali aku nanti mau. Jadi kata sama aku. Siyok ka na nga pre po, siyok ka. Igis. Siyok ka na nga pre po gidang gift. Kuyong ke. Yes! Di mag-awal. Ayaw. Ipakan ka ba? Grabe ka ate. Putas na gamay sir. Di ba yung mo? A few moments later. Paano video? Yeah. Pagyapo. Kapag. Ay, kapatid. Ipo. Thank you sa mga bag. Ano samot? Di samot kung nadakot. Abri pa! Diyan! Abri! Kapan nilo? Lola, nandun. Grabe nandun. Kinarto mo nila nilang gift. Gahan. Wala, di ka makatulda na. Yung pe, nandun mo na nag-enjoy mo yung siguro ka niya. Yun. Wala. Hala, Bay lumay ko paday. Hoy, pakita pa doon sa sapatos. Kailan din. Di na ko sakita sa kwari. Lawa! Wow! Ay! Wala kang bagets! Kay media sa graphic mo wa. Ito pa sila. Di ba mo ba sa huling-huling ba na? Para maingan ang patoso dito sa isip. Oh, hindi si Sel na naslig mo na. Sirpan. Isa ka carton. Oh, si Sel. Si Sel na yung na nag-piboy. Hindi. Singa pa mas din ah. Gusto ko diya. Hatag na mong ilay si Sel. Ako na guys. Wala rin sa nakari. Uy, grabe na, isang regalo kay isang, di ba dito sa ipaputos? Ba, charot! Thanks. Dala guys. Wow! Napakajud. Ay sa, grabe po na yung mga putusan na. Uy, hinagdaan na do. Ngayon mo ka break kaso. Nagano sa kagidungalig card.
Grabe po na yung mga puto. Tinakag mo yun eh. Di, manunta. Tereng bangka. Yun yung Huwag ka pareha. Huwag mo. Yes, tayo. Wala na ito. Ito pa na nasa. Ito sumpas yun. Uy, di ako may hanggip sa... Hindi na ako makakagikan. Abrihan din, ha? Kamu na ikan. Secret. Ay, secret admirer. Hindi mo na masabang. Hindi na masabang. Because sa shop. Wala. Intriga kamera. Ay, sana. Jangan deh. Sapatos mo ka na. May pato ba mo? Chapila. Jangan pinagbayad ya. Uy. Wala taga yung mga Tama ko na sa likod. Sapatos. Ako nag-gift mo. Gift mo lang. Kita ko Danis star. Halo. Pwede ko daw tani kay Wolfcorn kanang na Manila Pipi nagpon Ay, face ay. na. Ay. Ay guys, nalin pag yung para. Pwede mo ka magduba. LBC. LBC. Bam, ano pa ni? So nice. Siko sana na po. Maestro talaga. Wala mo ata na? Wala dali lingkod. So ha. Ay mo man ko nagat imo ha. Kay mo pa mo dai. Wala ka. Lahir man may answer. Bila kayo ba? Sisel. Uli manakasin na ng regalong kuan. Regalong panjiro. Nga na ko'y him. Yan, ako yung show. Diba? Mau manikalang sa tapos konti baso. Mau manakalang him na tapos worry. Di sih kakak mau ambil regalong dali. Guys, huwag malagitsaha sa aho. Paswes na lang kami kanilang Balahay family. Thank you, Mrs. Sel. Para di dyan ako parang kikita kong no. Ay, joke. Now sa kwarta. Now sa kwarta? Kwarta ako na. Ako kaya ako kumita sa akin. Kasi kiwang bukong sayaw. Happy na huwag kay kwarta yan. Nga lang, saying nada na pag-riban ron. Ay, kiwan ako may stroke ko piyawan pa na. Wala na stroke ko piyahoy. Mahulot ko. Tata pa na tayo. Next. Abresa. Aray, brave mo. Rito na eh. Hacks! Sapatos!
Yes, eh. Ka-alter, gikan parang gikan. Oy, pang beach dito ka. Summer pa. Sound effect. Ato, Junjun. Uy, John, isa pa na si Trisha. Uy, ako tuloy mo tuloy. Uy, napay na siya. Unahan na, kay mag-isip na. Ayan, blow ni. Ayaw ka ko. Yeah, parang ako yelo. Ay, ilokot. Dali ako pipipiyutan. Ay! Kuha mo nito. Kuha mo nito. Tawa. Kana, pero kana sa tawa ni ka to galingan. Yeah, tarihan ni like. Dali na ikaw na, Manila. Last na ikaw. Yes. Kita lang stress awa. From Kuya Alter at Atay Ray. Patingin ko. Ano siya makulat kay siya may namutos. Katong usara may buwan. Ang sani. Siya man na, saburan. Basig din mo size. Siya man na, saburan. Sakto. Hey! Thank you! Dako! Baboy. Trish, isan up ko na ni Trish. Sama ka na din ha. B-boy. Kasi B-boy. Masaway. Kasi one day rapon na. B-boy. Ang katabit ang gumaitan sa sinilas. Wala na sa sinilas kanina simba. Lalo, kumain. No. Kaya mga nakapit na lang. Mas pasakapin na. Trish, naway sa trate. Patrish. Dala ka na. Uy, nalapon na yelo. Kay gamay. Nalapon na yelo. Kay gamay. Iloy de kuan. Kaya nga lang, na yelo. Huwag kayo nun sa ahok. Kaya sa'yo. Tawin. Grabe pa ba? Trisha! Trisha! May lubat na kang